Sabi, Ay, gago, di ba? Hindi po yun. Guys, kami lang to, more basic. Ay, magpa-picture ka? Pwede na ibasa. Pwede mabasa? Pwede mabasa? Pat, pwede mabasa? Ah, okay. So hanggang ganito lang tayo, guys. Kasi bawal sa mabasa. We are here at, ano, ito to? Lang. Ito tawag ano eh? Kawa-Kawa. Ito na, sa ulo. Mura mo nagsipon. Awa yung ulo, nagsipon. Oo, ulo ni Medyo nagsipon. Ito, ulo yan. Bago, bilang mo din ako. Wala nagsipon dahil. Hindi ko ito, tugnaw kayo, Mitch. Uy, Lamig kayo eh. mas tugnaw sa apple, no? Kaya dari ah. Uy, Patrick, lalaki ba kay Kagnaw? Uy, manyakis eh. Hi guys, welcome to my vlog. Guys. Mga ka, ano to? Kabagang, Bilay, bakay, katribo, kaputang ina. mga ka, guys, Pag ano ba, Mitch ito. I'm on vacation. Wala signal siguro? Na? May signal.
Dito sa account si Patrick. Ha? Ay, no service. No service. Yung ano, kung ma-tiktok eh. Pinasa Eman lang. Ah, oo. Ay, naoy, kapoy. Kapoy. Mana na tao? Ligo ba? Ligo ba? Wala ligo. Gani, ana na siya. Dili na siya maligo. Maadtura na siya. Yawa kay na siya, day. Mahal king entrance, pero di jud maligo ang buisit. Kita na jud 300. Alas 10. Oho, diri man po eh. Hanagan makapagpap. Kita ni sa mong auntie, bantay ka lang. Dili na kung exit of Philippines. Ha? Wala lang. Yes, mga katribo. Katribo tag 700. 800! Ay, 800. Ay, katribo. Ay, sure! Ako man ang endorse ko. Yes. Ano sila? Manguli na mo? Bye. Si manguli na mo? Bye. Grabe na good. Buhaan mo eh. Hindi lang pa guys! Forever! Si Marshall do kay pwede na magod diri agion Marshall ho. Ang bakit? Pa-slide lang. Ano kung wala sa agion mo? Ayun, natali na may anak atali mo umang. Minutes ko. Pawala sa ano. Uy, dapat siguro magbuhat ng pagka og bagong Telegram account atong ko pa. Kaya maulaw sa tanga. Hindi sila makarinig. Oh, maulaw sa maulaw sa kasi malain sila. Ay, di ba sila malain pero kanang Si Mildred wala ma'am no? Ay, basta ako. Kaya isa lang yung pumuin mo. ano? Okay to. One word is enough for a wise man. Sa solid food wala bala sa ulo. Apoy man ma'am. Ako po, dali ko dito sa school niya. Once ay ano yun. Ani na sila ka mga yawa dahil nga mga amigo. Wala na record to guys? Oo. Hindi naman tumahan yung mga kayawa. Record naman. Tat. Tawag di ako nung kanala. Yawa, doon kayo ba? Diba ang galing mo na? Wala na yun, na-post na may din na. May din ko? Bakit? Nag-vote din sila. Ay na po! Ay na po sala! Lalo? Lalo ma'am. Lalo kay dira o. Dira banda. Hindi nakatungkan. Di matungkad. Diri banda kay dili. Dagag bato. Dili. Katul, no? Ano man? Dito siguro na. Dito siguro na meet. At Amaw uy. yan! Tayo man, nagpagin-pagin naman siguro ka dira. Bito gibagid-bagid na ni mo kuandra day. Tapos na mag-ausan na guys. Ha? Mag-ausan na. Maka-refresh ang kabugnaw sa water mo. Wala yung kakapoy day no. Tayo. Daw di naman kung gusto mo saka uy. Balik na sa pagkakapoy. Yan na uy, sayo pa kayo. Tangina layo. Layo kayo ni. Tagano. Oh, kung isa pa ka po. Taas may oras meet isa pa. Alas 8 pa. Mamatay duty. Oh, so kung ituyog din si Jetron Karunday, ano, hindi pa po siya, dudala lang may ilang motor. Ay, tama na. Kaya naman mo kung Sunod na lang, ato na po na diri ah. Ato na po na diri pat. Kauban sila Mildred, GB. inambakan mo na ito, ano
Saka nga daw ang water. Mama lang siya. Napagsaka na mo dito. Uy, enclosed ba kay Dino? Pag gani mo baha, diri patay. Anod, paanod na lang dito ta. Basta always remember, mahal ko kayo. Mahal ko kayo, guys. Oh! Mahal ko kayo, guys. Pag makita ninyo ni nga GoPro, guys, mao na dyan yung last footage, guys. Nakulbaan. Ay. Guys. Mag-decoration. Mga ano, patang sa itong makit. Ay, ito to? Layag. Layag. Ano naman pa dito? Alawa naman yung Gani. Pero matuan na ito. Mga niya ang pinakalaag na to. Kasi hindi man sa, wala man sa na kuha na itong matigul ta. Wala man ta na nag-satisfy ato. Ha? Pero mag-ibig. Napagdilian na lang dito, no? Rides pa na, dakpan pa ta, yawa. At dito, lahit man ko, level up. Bagay. Naraman dahil ni lisod kaayo, no? Wow. Okay ba? Naraman dahil ni lisod kaayo. Yung pagdilian na lang yun. Wala pa yung nakaado yung natagaturin. Kita pa lang. Kita, sa'yo mo nga. sound effect naman yun. Gawa pa ni kadi pa mo mag-effect. Di man magawas no. Dali dili malibang. Paghatag ug kuan magbilin. Magbilin og kuan sa nature. Yeah! Isa? Tubig man daw na. Tubig. Pareha man tadi kaklaro. Sana all. Ay! Nagmahal, nasaktan, ebe. Mamit ako, wala doon na mag-mamit. Wala pa dito. Wala pa? Kaon ako? Ayun yung taka? Ako mga cellphone, ako mga gadget. Ay, ibilin lang mo. Video mang good.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Okay, one step at a time. There's no need to rush. It's like learning to fly. Mahurot akong kuan ni RR kung mukatawa ko.
Yung nana to ganyan si Ma'am Sinsin. Oh. Wait. Wait. Kanya pahirapan pa dyan niya. Mao na kay ngano birahon man gyud. Kay ara man na gamit ang tali uy. Hoy, Jis na pod exit. Hapit na ta. Nakadungog na ko. Hapit na ta sa taas. Nagabuhat sila ganyan nani. Hagdan. Basta ano, ilhanan. Ah. Wow. Wala na putol. Lahat ay babanggain, walang dis. Doing crazy dreaming.
layag pwede. Hotel sa layag. Hala, natunaw or. Bebe. Actually, hindi siya kapoy para sa ka. Oy! Dili. Ano ba? Ano siya, mas kapoy ang panahon yun. Sila. Panahon. Tapos. Hindi mo gud pa nato ano ang dalan. Ako yung card. Guys, mga unta. Guys, mga anta. Kalit. You want? Bahay pa. Katulugon kay Kuday. Actually, wala akong giduka. Wala siya. Ano ba ninyo? Sabi? Nakaligo, magdaan no? Dito. Ano man? Maligo man pud ko. Giduka daw siya. Giduka. Kasi wala siya nag-drive. Sayab yun na kasalalay. Ikaw sa tayo ako sa balik. Hindi mo sa kaan, ana-ana. Ano, wala kayo bundok, boy? Ba't man siguro na ba? Live? Ay, gago. This is Patrick. Kasi, hindi ko yawang. Nagpalaban na siya. Live na, Patrick? Ha? Video lang, oy. Recorded. Mga kauban. Puta. Puta. Ay, bisong. Mga wika. Delikado niya pababa. Ay, balik na punta diri.